Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Sige, babay! Amping ha! Lagi siya malingi oh. Ay, mau mo sa tiya mission ba? Klaro kayo. Karon, kinanmulakaw na ko paingon sa palasyo nga itom. Luwason ko na akong ikay! Wah! Wah! Oh! Salampiro! Uy! Uy! Wala kong pira na sa lampiro eh! Manang barangan! Uy! Wala ko! Ano, pabakak! Pagdili ka gusto nga putlan ko ikaw sa tila! Ano ko taong na? Nanigurom ka nga nayan ako niyan akong pirla sa lampiro. Anong naman ko nun ako be? Nanin ako! Wa ka kahibaw! Nga nabalik ka na sa tinuod ni mo nga bayhon! Ha? Uy! Pagsuon ba? Uy! Hala! Nga kong naong! Nibalik na kakagwapo! Wana'y balibo ang akong naong! Ha? Di na kumurag-iro ang naong! Masabot ka na nga naa ka ni mo ang perlas sa lampirong! Ambi ang perlas! Ha? Uy! Brangan ka! Kontrabida ka! Itong kikagkag! Ha? Di ka may mong muhikap ako! Muhikap ini! Ihatag kini ka na ko! Kung dili ka gusto nga sunugon ti ka! Ayaw na sa sunugam sam ka. Mag-ihab yan ka na! Ayaw mag-ihab ka na! sulti. Ambi na ang puting perlas. Isod siya ni ining itom nga panapton. Wow! Wow! Kuya, wago ni mo nang ginuhom na ni mo pangayo ang pirlas nga hapit pagi kumalumosog kuhay ni! Ha? Pagi ako! Dili ka bakaagi. Uy, manang burangan! Kalimut ka? Lining man ko? Nabalik na utingog ka. Ay, kung simula kay tingalig, mukuyo siya ka, mura yung kabuhan nga, gisugbay ha? Ambi na ang perlas nga puti. Wala! Wa ko madutli sa mong gahom. Hala! Mas gamahanan ni ang pirla sa lampiro! Bye-bye! Uy! Wala! Kakusog na kumudagan! Mura kong ball! Mura City Flash! Nisa, kung mamatay man ko, at di man na si Toto. Dili ka mamatay. Ang hari. Ayaw mi og patsa. Imo kaming mga anak. Nalimot ka. Anak. Mahal nga amahan. May duha ka anak. Ako og sinikay. Hinumdumi ang imong mga anak. Amahan. Hinumdumi. Dili madutlan siya kung kahom ang nagunit sa perlas sa lampirong. Dili! Uwak! Elmo! Elmo! Hain ka! Elmo! Dali, Elmo!
Mamalik na kita sa palasyong itom. Kinahanglang magpabilin kang higanting pawikan. Aron kahadlukan ka sa tanan. Lupad na uwak. Lupad! Kinahanglang kita ang unang maabot sa palasyo. Kay kang Toto! Uy, alala, uy, mura mo si Superman ini. Sugar ako dagara. Wala, di mo kukutasan. Di ko maghahangag na. Di mo kuhangakon. Ha, dumaan na gina ko. Ako, ayay. Makapuli baka kung Batman ini kalaki. Ha, uy, ang palasyo. Makita na ako ang atom sa palasyo. Amahang burak. Hinamdumi ang duha nimo ka anak nga kaluha. Malipayon kay gitingali sa iyang gipakatao kami sa among inahangaray na santan. Amahang burak. Salamat nga sa katapusang yugto sa ako kinabuhi. Ikauban ko ikaw. Siya ang akong kaluha, amahan. Naingon lang ni Ana ang iyang naong tungod sa kahum sa itong nga diwata. Patay na ang imong mga anak. Mahal kong hari! Dili ka na tinuod, amahan. Dako kong buhi, hug ang akong kaluha. Hilom! Ikaw nga perlas! Puna sa bahay sa kakakiling palasyo! Magapos ka mo kinidapita hangtod sa hangtod! Napuno na sa bahay sa kakaang kwarto. Mahal kong hari, sunod ka na ko! Amahan ko! Ayaw kaming biyahe! Imo kaming mga anak! Tikay, naulipon paghihapon sa gahom sa barangan ng atong amahan. Pasaylo ako, Nisa. Wala ko'y katabang pa ni mo. Mga matay na kitang tanan nini. Uy, unsa ni? Andoy, naunsa ni? Naunsa maning nahitabo sa ining kwarto nga atong naimutangan? Lula Igi, unsa man ang inanay nga mikuyanap sa bungbong o sa atop? Oy, mga bahay man ka na sa kaka! Uy, kabaga ko na ng mga bahay sa kaka. Ha? Hala. Hala, nag-ana mo kadang-kadang mga bahay sa kaka ining napita. Murag may gahom nga mikuyanap ni anang maong bahay sa kaka! Hala, dagan Lula, dagan. Ha? Mangitay nagdapit nga, way bahay sa kaka nga nanurok. O di pa sila padaganon pagyutan niya ay mapagkagawa natin! Ay, dali. Andoy! Ay, kita din napita. Ayaw daw na! Hoy! Hala! Madam Bakukang. Hala! Uy, madam. Ay, mahal nga ray na rusa. Pasaylo ako. Nalimot ko nga gwapa naman na ikaw. Dili nagaganahan nga sang pito ng madam Bakukang. Kay gwapa ka naman sab. Ma'am, ayaw lang mig-unsa. Andang paghihapon ming mo alalay ni ma. Ay, bitaw, mahal nga ray na. Amo kang alagaran hangtod sa among kamatayon. Barugi ka na! Barug ko na, Andoy. Ako ginabarugan. Ako paghanay lingkuran. Bantayin ninyo ang madagkaluha! Ha? Kung magkaikya sila,
mamatay ka mong duha. Uy! Apel ko nga mo bantay, mahal nga Reyna. Kamong duha. Oh, Dali na, mahal kong hari. At tanganta si Tuto sa ganghaan sa palasyo. dili na ako majaog ang akong lawas. Di kayo. Apos. Dili na nako maalis sa akong mga kamot. Ay, ni anak yun ay mo. Ni nang dapita. Nasa bang Reyna sa higanan? Halano, kaluya na ba yung taon ninyong tanawon? Uy, himatso naman yun di ay mo. Oy, nikay, unsa man ka? Susya! Huhuda ka, batik ka pa nako, ha? Nakasabot pa kaya kong gipanolte? Dikay! Ayaw piyong ang imo mga mata! Bitaw! Dikay! Wala! Nag-ayaw piyong nga gipiyong noon. Gipiyong na gini ang iyang mga mata, Anday. Nikay! Guyo, wanag yutan ni ayaw piyong nga imo mga mata. Wanag yutay liding-lidi, ane. Patay na yun ang atong lidi-lidi, Andoy. Patay na yun, ini. Nikay, buka imo mga mata. Dikay! Nikay! Ayaw taon ko! Ayaw to kamatay na uy! Matao na! Ay, mangayo na kong pasaylo nimo sa tanan akong nabuhat nimo, Nikay! Sa tanan akong pagdaog-daog nimo, pasaylo taon ko! Nikay ako sa pasayloan sa tao ko kung gikontrahan ti ka sa una, ha? Iwa mo kung magtuo nga talag sa unay kang pagkalinalang. Huwag pasayloan tao ko, Nikay. Dili mahimong mamatay ka. Kaluwa ko. Dili mahimo. Mga anak ko. Oh, hala ang Reyna! Nakasulti na! Everyone, thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!